Mipadayon sila lawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasenhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsul-ob og bisti sa dugayng panahon, ug didto magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya, unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, "Jesus, anak sa labing halangdong Dios, unsa may tuyo mo kanako? Ayaw intawon ako pagsakita." Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa pagula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil, bugtuon niya ang kadina ug dad-on siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaaw. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay imong ngalan?" Ug siya mitubag, "Panon," tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bung-aw. Sa dapit nga dili layo may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa nanggula sa tawo ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon nanagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nag-atiman sa mga baboy nakakita sa nitabo. Busa nanagan sila ug nanugilon niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tawo aron sa pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na ang panimuot. Ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo misugilon giunsa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga Gerasenhon mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Jesus, "Pakuyuga ako," apan miingon si Jesus kaniya, "Pauli sa inyo ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo." Ug milakaw ang tawo sa tibuok lungsod ug gisugilon niya ang gibuhat ni Jesus kaniya. Dinhi nato makita kung unsa kagamhanan ang atong Ginoong Hesukristo nga miayo sa usa ka tawo nga giyawaan. Dalaygon ang Dios.